So, yun mga bay. Time check, 12:25, 12:25. October 14, 2018 mga bay. It's midnight mga bay. Ako lang sa mata. Tulog na si mama, si Angel. Tulog na po. Before na ko i-stress niya mga bay, dili pa musa sa ako mga bay, please click the subscribe mga bay and click the bell mga bay para ma-update mo sa mga bagong vlogs nga mabot na ko mga bay. So, konting tease na lang mga bay, ma-upgrade ko na din to. Si-share ko lang mga bay nga, di ko katulog karon mga bay because may pop up sa kung na mga bay. May something, basta na something like what I feel from my past. Try na to mga bay nga, sana siya na-address sa kung na mga bay. So taon tani kung unsa jud ni siya, kung unsa gining gustuhan sa kung una. Di ko katulog mga bay. Babag siya Ginabuhat na ako karon mga bay is agay. Labi na ta charger. Ang akong ginabuhat karon mga bay is nagulat sa para mauman akong gi-edit nga video. Nag-start ko edit is 3 PM mga bay. And nahuman ko is 12:25 mga bay. So, kani pang nabuhat. So, yan. 9% mga bay. 9% pa siya mga bay. Ulat-ulat lang sa tama mga bay. Kaya murag dugay pa gini. Mapatan pa rin ka stress. Stress karan is yun. That 12:27 mga bay. So yun mga bay, sa babag mga bay. So ato pa ning Lunes ng tayo. Yun mga bay, ato pa ning Lunes. I-try na to ugma mga bay. Ato gining so tao na itong una-una mga bay para mabalo na to kung unsa ni nasusulod sa itong utok. So yun mga bay, nag-share lang ko sa inyo mga bay, and ugma is kita-kita na punta ugma sa buntag mga bay. So good night sa inyo tayo mga bay, and God bless. Wala ko nagtago Ang ulan, asa na ang ulan?